Sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mga kabanay sa Person Deprived of Liberty PDL, mihulagway nga hawang nga ang pamati nga dili nila maggakos ug makauban ng mga mahal sa kinabuhi nga na may belanggo human na gidili ni ang dalaw nunod sa pandemya. Adunay live report si Luan Merondina. Merry Christmas! Yes, Bob. Merry Christmas, Bob. Bob, usa sa labing apektado ni ining pandemya mao ang mga PDL kon persons deprived of liberty. Gani sukada miigo ang pandemya gikanselar na ang dalaw butang gipangandoy sa mga PDL ug sa ilang mga kabanay nga unta mabalik na ilabi na atol ning Kapaskuhan. Naabdan sa RTV Balitang Bisda, kining taas nga linya sa mga kabanay sa mga PDL sa gawas nga gate sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory. Tungod sa kadaghana sa mga tao, nagpabalik-balik ang mga BJMP personnel sa pagpahinumdum kanila sa pagtuman sa physical distancing. Usa kanila si Jessie, di tinuod nga pangan, kinsa may bitbit nga bugas, sudan ug baon sa Noche Buena, alang sa iyang igsuong PDL. Maluoy ko sa igsuon kay akong mama pinangga man gina niya kamam nang manghuran. Oh, nga kuan nga igsuon niya. Mana para lang ni sa akong mama pud kay nga dili in taon pud ako kalimtan ba. Kay nagsunod man mi. Matod ni Jail Superintendent Jessie Kalumpang, warden sa Lapu-Lapu City Jail, nga padayon karon ang ilang pagmontar ni ining conveyor nga sama sa usa ka X-ray machine nga gamiton sa pag-disinfect sa mga pagkaon nga gipada sa mga kabanay gamit ang UV lamp. Sa pagkakaroon, ibalhin sa na-disinfect na nga plastic ang container sa pagkaon sa dili pa kini itunol ngadto sa mga PDL. Samtang ang kwarta nga gipada sa mga kabanay, ilisan og coupon sa dili pa kini itunol usab ngadto sa mga PDL. I-convert na namo coupon para walay contamination nga gikan sa gawas nga maabot dito sa mga preso. Ang inahan usab nga silita, misaysay nga dili ikabaylo ang mga higayon nga mamahimo pa siyang makagakos sa iyang anak, matag higayon nga sila makadalaw. Apan tungod sa pandemya, kutob na lang siya sa pagtunol og pagkaon o gamayng kwarta nga magamit sa iyang anak. Sa ako ang bahin, hawang kay sa akong kaugalingon, kay dili naman ako magkita kong anak, kuan ako, di na ako magakos. Mana, mura na taon. Igo ramis paghandom. Maintag makagawas na siya, kaluyan sa Ginoo, magakos na mo siya ba. Matod sa warden na hinabi niya si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa pagbisita ni ini sa jail kagahapon ug iyang gihangyo nga matabangan sila pagdangop ngadto sa DILG aron inanay nang makabalik ang dalaw sa mga PDL. Basin mahangyo sa taas nga pwede nang ialaw ang dalaw diri sa atong facility. Ginagmay lang kanap dili po siya yung parehagot kawambal nga kuan. Makakuha na og dalaw. Hopefully makuanan taga consideration para po sa atong mga PDL nga dugay na yung nangandoy nga makadalaw ilang members sa family. Bob, malaumon ang warden sa Lapu-Lapu City Jail nga mahatagan og konsiderasyon ang ilang hangyo ngadto sa DILG. Ilabi na kay padayon ang pag-ubos sa mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gani karong adlaw, ang ika-19 ka adlaw nga way natalang bag-ong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Ug anaa na lang sa 34 ang active cases. Bob? Daghang salamat, Luan Merondina sa imong live report.